Kuyugan na, ma'am. Ijay. Gibalay da kasinsin mo, Mia, ah. Ha? Mapankagaro man niya. Ha? Kaya una, ha? Amo mo na bayagan na kursunada dya kasinsin mo. Ay na, agpakuyog ka pailaan. Kabailam day ta. Wala na ta, kung mabita lang. Ang mga nuabugan na manan nakaslaman ako. Napipiano da ka, takabain na ka. Ay, mala, mabiit laang nga ron, ante. Itulog ka laang igiparaangan da, ah. Ha? Pumanawak matla adagos, ta ituloy ko tilablaba, ah. Biya, adda ni Anday, pasyaron nakakanaw. Pagawidan yun, nanang. Apay nga, ikatawan mo't aramid manakaw. Kun awan mo't papanam sana ya. Basta pagawidan yun. Amo na nga ada nasawak, armanak pailaang. Asawa nga ibagbagam mo't. Balasang ka, anak kaw. Awan asawam. Tanabayagan a pinanawan na ka ni Roberto. Hanak nga pinanawan, nanang. Subli anak tumatlaang ni Roberto. Napanlang nagbakasyon. In promise na nga ikasarnak ni Roberto. Ay, anak kaw. Iso nga papanawon nyo man da dyang Andy. Ibagayo man nga di balasang tarman na. Sikan ati mangibaga. Kasarita, Mia. Tadi matla pumanaw dayjay. No saan asikati makisarita kan kuana. Malan, ingka kasarita na nakaw. Kasano ko mga adda asawam ka, balasang ka, Mia? Adda nga ro asawak ni Roberto. Aw, nabayagan na pinanawan na ka. Sa mong asawa day jay. Tadi kami nagkasar. Ang mga nod yung kasar na sa balay. Siyak lang tayo ayatan ni Roberto. Aw, Isungahan ka man nga agsasawit kasta. Padak sa madya asawak nga. ha? Sardangan ako nga paspasyaran ande. Tawan pag-asam kanyak. Jawan asawa na ti Sir Patam. Han na siyak nga si aasawa. Apay nga ipilit mo tibagi mayan o di nakakayatan day. Nagado babalasang di ti lugar tayo. Ngam day jay pay ami at tinapilim. Kaya iso nga mo ti ay tatang. Nabayagan na crush ko ni Mia. Di nakakarod kayat. Kaya nak, JX na ngamin ti pagrasrason na. Ibagbaga na nga da asawa na kaawam may. Kay, anyat amam. Ang mga no na panla nagtrabaho iti sa bali a lugar. Kaya na mga no ada komunikasyon da adwa. Oha, awan. Imbaga tinana kanyak, manipod pimanaw jagnagan iti Robertaw. Kaya saanin ang nagparparik na apulaos nga oray tiks la ko ma. Kanya, Iso nga anusang arman ni Mia. Tapat siya nga akludan naktulay jay. Mangantayo nanang. Nakagawa akon. Anyat linutom amasida, anak kaw. Paksiw nga bangos. Diya paborito ni Roberto datoy. Apay nga rod atal lumanen ta plato dito'y lamisaan nga ay kat dudwa tamot dito'y balay. Kat plato ni Roberto Anya, ay Mia anak ko aya, madadadaal santi ulom gapo iti dayjay a Robertaw. Hey, agtugaw kayo kit din. Hang kayo nga sumanaw idta. Mangantayon. Bye-bye anda ka di lang iti kayat kong aramidon. Han kayo mat nga mapapektaran iti aramidok. Ha, sige, manganta nga rudan anak ko. Ante, nasaysaya at siguro no ipa-check up yun ni Insan Mia iti doktor. Takas la saanan anormal jar aramidan na. Wen nga rodlin lain ka anakan. Ipakita yu iti psychiatrist, ante. Naimbag ano kayat na. Kayat na, basta ay ayawan yung ante. Sige, padasag ano kayat na balasang kaw. Psychiatrist nga. Apayan at pagkitkitaan nyo kanyak, agbagtit. Ay inisaan anak ko. Ngam na sa isa Handak man nga pagbalinan nga bagtit na nang. Limpyo tararamidak. Awan matamo ka madi. Anya matikasta nga ramidyo nga. Ay na anak ko, kasano mga amin kat nabayagan api manaw ni Roberto. Ngam panagriknam kat adapay la dito'y balay. Tatunggal manganta,
At dalata plato na nga uray awan mo't. Kan no maturog ka, at dalata tay pungahan kan ulis na iti kamam. Kat, apay, bawal nga aramidan ti kasta. Anya nga kumatimadi. Nakayukit di tagpamintal. Madmad iti ugaliyo. Hang kayo nga makaaw-awat. Mia, ipadawat mo dagito'y sapatos ni Roberto dito, yanak ka. Tawan mo't mangusar. Wano ilako mo na isaw. Baybayan nyo dahita. Usaran nanto no ag-awid. Ay na, di mo namnamaan ti panagawid na. Linipat na kanday siya, yanak ko. Haan nga rod. Kanayon kunto pa nga matagtagainap nga nag-awid dito eh. Hindi kwan kat nagkasar kami kano. Anya. Ay, nagado dagito'y sapatos. Kan nanginan sapay dagitaw. Apay no ilakaw. Ta sigurado nga ado ti mangayat ka dagitaw. Yagyuman lang ang dagita. na- Baka ila ko yung pakit di. Nekat pangipanamon nga eh. Idulin ko dya kwartok. Pati dagito'y sinilas na. Idulin ko. Tapno at daw saran na no ag-awid ito'y. Anya. Insan Mia, adda ipapaitid ni Andikan ka. Ha? Ni, anya data nga insan? Chocolate kan bang banglaw. Amo na kanu ngamin adi mo awatan. No iso timangtad kan ka. Iso asyak kanun at timangtad kan ka. Jakpagan ano data? Bagi mo na insan? Anya, ala para kan ka nga rod. At dapay nga rod nagan mo dito'y nangikan na. Sinuratan na iti pentel pen. Tumia, kunana. Jak awatan data. Ta sigurado nga agunget di asawak no maamuan na nga ag-awawatak iti regalo ti sabale. Ay, apay ay akanayon mo abalik sanday ta asawa. Katawan mo't asawa minsan. Ada! Napanla ang nagtrabaho iti sa bali nga lugar. Tapno makaurnong iti pagkasaran me. Kat adda nga rod komunikasyon niya. Agte-text wano umawawag. Saan na tabis eh? Kan madadadalmat nga men di cellphone na idi. Baka nadadaalan ay sungahan nga makatawag. Anya? Ayun gayam insan. Kasar ni Puldo ita. Inta makisala no rabi eh. Kayat mo? Da kayo ata babalasan kayo. Adayam at makisala nga ada asawa na. Baka agsilos di asawak. Da kayo ata babalasan kayo. Kan baka sumangpet tadta ni Roberto. Huibis nga min tadtakat. Kuna na nga agawid idi iti huibis. Kat baka tadta nga huibis. Anya? Ay na insan mapantaki day. Dagasun ka no madamdama. Bareng adda maamamum abaro ijay. Kano agkinayat kayo di mayat. Jak nga rod umay. Saan ako nga balasan kunak lang nga rodan. Lilay, ang tagsala. Si kamat anday. Awan pa'y latukar ag salatan. Urayong pa'y nga agpatukar daan. Gustong to, ano ang data ni Giteng nga? Amangan ngamin na maunaan da. Si ka talaga. Ay, sayang. Dimot ngamin imay ni kasinsin ko amiya. Ta iso ko mati isa lang. Mga raw. Itay pala birbiro ka nga maumay. Diyan mo makita. Ay na, di na kayat ti umay. Uray kasano ti pamay ak amang pilit kan ko na. Talaga di na kaya. Malasa na balay. Tada ka mga mangisandikin ko na. Uray, tagkakaingas kayo, Mike. Ala, napimpintas mat ni insan ko Napintas kayo, adwa. Agdo matipintas yung linlain. Bala, may kantay tagsalan. Magagaran ako ngagsala. Bala, sumuro ka kanya ka. Muna ikitang nga. Anya, uy, urayan na ka, anday. Ay sus, naglokon. Napanan. Ay, bag nga oras mo, linlain. Kuyugan naman, hindi balay dahin san mo, amiya? Anya, ala, sapay adda na ira na apapanak ita, ande. Inak itad ti order ti customer ko iti online. Ay, kunak ano awang papanam. Sayang. Pakiitid mo man lang harog kang kwa na dahi tuyin, nay. Ay, Nay, anyaman daytan, ande. regalo kanin sa mau. Tirno ang sandukin shorts. Nakita nga na mahilig iti tirno kay. Iso nga yung katanga man.
Nungay di naman ang awatan. Kasla jay chocolate idi nga ipapaitid mo. Di na inawat. Impadawat na kanyak. Iso akinan kun Kano di naman ang kaya di alam. Awan problema kanya, Linlen. At least sana masayang. Taada ka para salo. Kasanon no di naman ang awatan dayta. Kat itid naman ang kanyak. Isublikan ka Naitid na kang kadi alaan. Sika mangusarin Linlen. Ay, hangko nga pagan ano data Linlen. Isublim ka na Andy. Alaang nga minon, insan. Awan magdakas na, no agawat kay ti regalo. Ay, saan nga rod? Luyalak ngamin ka ni Roberto. Nawatak deta de, kaslalin ni putakon. Ay na, di ka mang namnama iti awan. Tanarigat ti mapaay, insan. Subli anak nga rod ni Roberto. Amok nga sorpresa anak to dayjay. Kanayon ngamin nga matagtagainap ko nga nagsubli. Insan. Isu nga ibagam kay ni Andy tasardengan na kon nga regregaloan. Tano masurunak, puura kami nga itad na kanya. Naimbag nga oras mao, Linlen. Ni, ande, sumra ka anyaman ta imat mo. Para kinimiya akasinsin ko mananday ta. Kuma namumula di na awatan. Iso asikan ti pang tedak, Linlen. Ha? Ala, apay ngay arigalwan na. Awatam ko Linlen. Nagpintas day tabag. Alam, para kang kadayta. Ande. Nasaba ko nga minimiya di dalang ka. Iso ko mapang tedak iti dayta. Hangam, pinagsasawan na kiding. Pinabainan na. Anya. Ay, anyan day di akasinsin ko. Iso nagdiretso ako na dito'y balayaw, Linlen. Sayang, pay no sana mausar day tao. Awang mga miniinang ko apang tedak ko ma. Ay, kat agihamanak nga rod. Ande. Ay, mairamramanak pa yun arigregaluham. Nakapanimid ka man nandito'y abay titawa, Mia. Anyat pampanunuta manakaw. Oh, Mia! Nay, agsangit ka mo ito na nakaw. Kano nga ingata nga sumangpot ni Roberto. Ayanan nga abay nga hamatan nga agawid. Ay na anak ko, lipat mo ni Roberto. Tadi na kan pagan ano day dyan. Ay ayatan nak ni Roberto nanang. Saan apod no day ta? Tanupod nung ay ayatan na ka. Nabayag kuman asinubyan na ka. Ngam dandanin do atawan na pimanaw. Ngam saan ang nagparparik na apuluskan ka. Kanayon ko karon nga may tagtagainap. Nagsubli ka na iti balay. Tagtagainap laday ta anak ko. Bunga la siguro ti kanayon apa nagpampanunot mo day ta. Nanang. Lipatom ki din anak ko. Nalabay, saan ani Roberto ti talaga parakan ka. Marik-rik na nga rod. Adalang iti asidag ni Roberto. Isu nga masapak nga rumar no bigat. Inak man agra-round ijay taon. Barbarang masabat ko ijay. Agyaman ak dito'y inted mo akik Linlen. Awan anyaman na antay. Sigay agawi da nga rudan. Niinsan mo amiya ti umawawag. Hello anak kaw. Ayan maun. Adakan di ta balay. Ay paumaya ko nanak kaw. Awa na pa itabalay nanang. Adak ito'y taon. Kalwak ni Roberto. Ha? Roberta? Ay agtal na kamiya. Di nakrabakan iti kasta. Ay, agpaso tay bagbagak. Nakitak ni Roberto ito'y taon. Nabayag mat gayaman nga ada ito'y. Ang nignegosyo gayam ito'y. Anya? Kahit? Iawit ko ni Roberto no madamdam ay tabalay. Sige, bye. Ay, jak amo no agpaiso di imbaga anak-anakan. Nagkita da kanukin ni Roberto iji plaza. Anya? Mamimiss ka unay, Roberto. Apay nga hangkang ay may maijabalay me. Kuha, Mia. Itatanalpastan nga nangan, agawit ta ijabalay
Ado pa lang dagi jay badumi jay. Ewa, sana mabalin Mia. Ha? Apa yang ay? Sorry no naglibakakan ka iti kalabas. Angam kinapod na. Sigudan nga da pamilyak. Iso di kan sinublian iti balayaw. Anya? Nag-apa kami lang iti asawa iti nagyanak iti balayaw iti sumagmamanungal daw. Iso sorry wine. Anya? Iso matlagay ang mga kaanak subsoble. Uwan Mia. Iso lipatan na ko man. Tanabayagan alinipat ka. Abay nga linokloko na ka Roberto. Abay nga. Awanan ba na dyan nga Roberto? Manluloko. Inururay ako iti mano nga taw-tawan. Anak nga nagpaparam iti sa bali. Ninamnamak nga agsoble nga minalalilaw naglagayam. Kunak tumit ngamin kan ka iti kalabas, alipatam unan ako. Rumwarak na lang. Naipapanam. Mabagtitak no dakit di balay nga agpampanunot. Iso nga rumwarak. Malangam di ka unay umadayo agawid ka matlada agaws. Wen nadalang mapangko ka sa rita. Lenlen. Alang huston insan, di ka nagsangit. Sana balay, tasaan laan ni Roberto ti lalaki. Ado dita. Awagam man nga ron ni Andy. Ha? Apay ni Ande. Basta awagam. Paumayam ito balayo, insan. Sige na. Talaga nga umayday jay dito naawan trabaho na ita, Mia. Undaway siguro paikit din Sige nga ron tao, Rayak. Nagsakit nga talaga ti barukong ko. Nuam mo kumagayam nga da asawa ni Roberto. Hinaklon ko kumay din ni Andy. Iso nga gusto no umay tada ibagakan niya na. Aklon na kuntayat na. Kaya't mo matlang ni Andy nga para kanya kinsan. Ay ikwa. Nasingpatmat ni Andy. Nagagat pa nga baro. Iso nga haan nga naringat nga ayatan. Nay! Dakaon! Nay! Ada ka magayam dito niya. Andy! Ni? Naibag tayo ka. Ay natataka lang manan nga makita. Gimo po ka unayin. Apa nga nagsangsangit ka? Inalilaw nak ni Roberto. Isungaklo na Andy. Si kagayam sa nga talaga ti Destiny. I love you too, Andy. Kwa! Kasanong ni ka? Dami na kinawatan ni ka ni Linlin sa mang. Wen insan, nabayagan nga da nagkinaawatan may. Kat pagsasaritaan mi inton bigat ti kalay sa mi. Apay nga katsakmati mo na nga inaram mo, Andy. Apay nga kasta. Pasensya ka na. Ngayon na ibawin ka ni Linlin. Tisigod na panagayak ko kang ka. Iso nga suray. Apay nga kastoy. Talaga ka din agasat ko ti mapapay. Apay nga Kasta unay apanagsangit ti kasinsin ko, idinamwan nada kamin kanyande manang biyanan. Nagkasar kami nga rod kanyande kat kabayatan ti panaglabas ti aldaw, ininot metlanak lun ni Mia tigasat na. Katita, adan 5 nga anak may kanyande, kat nagtalinaad di kinasingpet na nga asawa kanama dagiti 5 nga anak may. Nakasawa matan ni Mia katadamatan 2 nga anak da. Alakastan ti pagayam mo, Len. Please like, share, and subscribe. Thank you.